Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jaime, 46 anyos, Minyo. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Nagbadaan ako ninyo pag 2023. Apasumpay na lang kining akong pagsuwat karon. Bahin kini sa yuta nga among naprinda sa akong igsuon o gusto namong lukaton. Apan dili na niya ipalukat. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ngan lukaton man ninyo nga inyo naman ning gibaligya namong yuta, Jaime. Wagi ko mahinomdom nga akong gibaligya nimo ang among yuta, Jerome. Prinda ray sabot nato. Apan wa man ninyo malukat sa tong sabot nga inyong lukaton. Mao narimate na ninyo ta. Malwo isa ka, Jerome, eh. Pila rin pagkaprinda namon ini? 20 mil ra. Ug pila na kantidad na ni yuta karon? O sa una man sa nang presyo, ha? Unsa ba itong tuiga? Pero 20 mil sa 2.3 hectares. Ha? Di na sana magkatarungan nun, Jerome. Jerome, igsuon ta. Dili ko nimo agrabiaduhon og sama nini. Ha? Kaya mo ko mahinamdong nga nagpirma kog deed of sale din ng yuta. Pag matuod, nga ako ning gibaligya. Doon na natin kasulatan nga naprinda ni. Ikaw ang pagbatulog kay Ikog. Kay 2005 bago rin ninyong giprinda na ako. Unya karon, inyo nang lukaton? Wa ka malipong? Di gahapon na nimo pwedeng maanggon yuta. Kay wa kay deed of sale, ana. Doon ako'y deed of sale. Sa? Pakita ko na ko. Doon na lagi ko'y deed of sale. Kaya ako ba yung nagbuhis ng yuta hangtod karon? Unsa? Onya, doon na siya gipakita. Wa. Oh, wa man di ay. Kay wala gi ko makahinumdum nga nakapirma kog deed of sale anang yuta. Wa ba sana ako mabaligya? Mao gyud. Mainumdum sa dunta ko. Kung nabaligya gyud na ng yuta. Sa barangay mi ini maghusay. Ha? Gipalit ko na lagi ninyo ta, Kap, sa kuwik suon. Wala gi, Jerome. Prenda ang atong sabot. Jerome, gipalit magkani mo ang yuta ni Jaime. Saban, may deed of sale ka ba? Kuan, Kap? Kap, narimate na ng yuta, Kap. So ako na na. Basta na ako'y deed of sale na. Ipakita gani. Ay, ikapila na ako ng husay ninyo, ani, Jaime, Jerome. Wagin mo mahusay. I-endorse lang mo sa DAR aron at maghusay dito. Recorded by X Thunder Gaming. Kapila ni may maghusay sa akong igsuon sa barangay. Apan, wa gibi mahusay. Mao nga gi-endorse na lang kami sa kapitan sa DAR. O kunya, Asa man ang deed of sale ani yuta ako na ako'y deed of sale na, ma'am. Gikan sa kong gipalitan ng yutaan niya itong 2004.
O nabaligya ni mo si mo igsuon? O dili gid baligya, ma'am. Prinda ra. Pero remate na, ma'am. May deed of sale ka, sir. Na, ma'am. Hain man. Wala gina siya ikapakita, ma'am. Kay wa ko na ibaligya ng yuta lagi. Prinda ra. O mo ganing akong lukaton. Di man niya ipalukat. Kanang, sir, di ni imong yuta. Naprinda lang sa tag-iya nimo. O karon kay iya mang lukaton. Wa kay mahimo ani, sir. Kay wa ka manggoy ikapakita nga deed of sale. Og siya na aman gikan gipalitan ini. Moong iya ha pagyapon ni yuta. Sugot na lang nga iya ning lukaton. Ipokay rin akong deed of sale sa OCC, ma'am. Jerome, Ay, pastilan ninyo, Jaime. Nagdako gyud ang inyong lahlis ni Jerome anang imong yuta. lagi tiya. Iya pa magudak o na. Nga umaglang ta siya ikapakita nga deed of sale. Matod sa tagadar, nga limpyo o guway sami mong kuno nga mong titulo. Wa pa'y record nga nakaagi kinigbaligya. Pero namong baya to ay, nga kung maukayan kuno nila ang deed of sale, bayron kuno mo 1 million. Ha? Para saan sa mantiya? Bayad kuno sa inyong pagpakauaw nila. Unsa? O kung dili kuno mo makabayad, ipapreso mo nilang tibuok pamilya. Sa? Nahadlok mi nga magpabuhat sila og deed of sale og sundogon lang ang among mga pirma. Basin og mga preso mi. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang naa sa titulo sa akong yuta 2.3 hectares og wa makuhai. Ligon makining ebidensya nga wa gyud mabaligyai ang akong yuta kay wa man kini maibani. Ikaduhang pangutana. Naprinda ni nako sa akong igsuon. Ingon niya nga naa kuno siya deed of sale nga wa magiko kapirma ana. Pwede ba na niyang pabuhat-buhatan og deed of sale og sundugon lang ang among mga pirma? Ikatulo pangutana. Ingon sa ko igsuon nga kung makakuha kuno sila og deed of sale, magpabayad kuno sila namo og 1 million. Bayad sa pagpakaawaw og ipapriso mi kung dili mi makabayad. Makabayad ba mi nga wa man na sa among kasabutan? Ikaw pa to katapusan. Unsa may among buhaton aron mahusay mi sa akong igsuon, bahin nining akong yuta nga naprinda ko lang niya og 20,000 nga may gidakon og 2.3 hectares. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jaime. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Batan og ako karon ang muhat ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal bahalag nagpagaw-pagaw ta guys padayon gihapon ta sa to ang programa padayon ta maghatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana no anything nga legal mga personal nga mga pangutana mga problema of course Attorney Elaine ang mutubag ana para ninyo busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaway, mga nangasakit din ha nga classmate nako. Lain kayong panahon karon guys, mao na magmatngon gyud ta, magamping ta, keep healthy, drink lots of water kay murag nataptan ta sa light gamay no. Unang medyo pagaw-pagaw atong tingog pero padayon lang gyapon ta no. Big shout out and a big thank you sa tanan mga likers, followers sa ato ang programa. No, thank you kayo sa mga mo-post sa ilahang mga messages ug mga greetings nato. Nabasa na nako tanan no. Ato lang yan nang basahon ang katong mga nang like, mga ning comment sa ato ang Facebook no. Kang Bani Arcangel, also kang Flora Maranyo, thank you kaayo for your comments, for your love, and for your
like sa ato ang programa. Ato sang i-greet no si Mika K. Rojo ang ato ang mga suking tigpaminaw all over the world nga naminaw nato sa mga nagkalain-lain nilang panimalay o mga naas opisina, naas bangko, mga nag-drive sa ilahang mga sakyanan. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Kang Johnny Piscos, thank you kaayo. Letter sender karong adlaw si Jaime, di niya ipasulti kung taga-asa siya pero minyo siya. Siya una kuno pagka 2023. Agoy, suking tigpaminaw, suking letter sender pag nato si Jaime. Nasumpay na lang kuno ning iyang pagsuwat karon kay naaman to sila yuta. Unya na prenda ning ayuta sa iyang igsuon, unya gusto na nilang lukaton. Unya, actually, naglisod na ni sila lukat kay murag. Ang katupong ilang giprendahan, murag di pod cooperative, no? Unya, so, unang pangutana. Ang naa sa titulo sa akong yuta, 2.3 hectares pag yun. O wala makuhae. Ligon ba kuno ng ebidensya nga wala gyud mabaligya ang iyahang yuta kay wa man kuno maibani. Of course, no? If you want, ang kanang title nimo imo manggod ng kopya kinahanglan ta mo kuha tag updated nga copy or sitwasyon sa title adto ta sa Register of Deeds and get a certified true copy sa titulo mismo para makita nimo kung didto sa Register of Deeds nabaligya ba, nabay annotation, nahilabtan ba ug unsa na dinha. Ug exactly the same ang certified true copy. Way mga gi-annotate sa likod, way mga suwat-suwat, parihara sa imong copy sa imong titulo, limpyo pa na, intact pa na imong title, ha? Ikaduhang pangutana, naprinda ni nako sa ako ang igsuon. Ingon niya nga naa na kuno siya deed of sale, nga wala man jud ko kapirma ana. Pwede ba niyang pabuhat-buhatan og deed of sale? Ug sundugan ng among pirma? Okay. Ato sang i-discuss kung unsa gyud ang proseso sa pagbaligya og yuta masking daprinda. Ang kanang pagprinda na tugyuta, wa na nagpasabot nga nahimo ng tag-iya ang atong giprindahan maski pag wa ta kabayad, dili na automatic na anay proseso, na anay procedure nga gitawag og foreclosure. Ug wala ni agi og foreclosure proceedings ang katong paningil niya unya wa ka kabayad sa utang, nagpabilin kang tag-iya sa yuta. Kung mobaligya ta, ang balaod nag-ingon nga dapat ang nibaligya na ay katungod nga mobaligya. Unsa may katungod sa pagbaligya, dapat ikay tag-iya or ang tag-iya ning authorize nimo pinaagi sa dokumentong gitawag natong special power of attorney unya nga gi-authorize ka nga mobaligya for and in his behalf. Pero ang proceeds, ang abot sa halin, ihatag niya nimo, no? Now, wa man ka mo perma, meaning to say dili kay personal ni baligya, wa kay authorization nga gihatag sa imong igsuon para ibaligya siya. Therefore, any sale ang posibleng natong mahuna-hunaan is nagpiki siya og mga dokumento or nang forge imong pirma or nagmugna-mugnag dokumento, illegal na siya. Dili valid ang iyahang pagbaligya sa katong portion sa yuta. Ikatulong pangutana, ingon sa kong igsuon, nga kung makakuha kuno siya og deed of sale, magpabayad kuno siya og 1 million. Bayad sa kapag pakauwaw, ug ipapriso mi, ug dili mi makabayad. Makabayad ba mi nga wa man mi kasabutan nga nung kamo may mubayad. Ang imong bayran, ang imong utang kay naprinda man na, di man na maprinda gway utang, kato imong bayran. Pero kung napakauwawan man gani siya, kinsa nang imong saing na siya, imo nang sa. Ngano man, wa may nagsulti nimong ibaligya na, di man nimo yuta, nga nimo man ibaligya. Ngano nagmugna-mugna man ka, no? So ayaw ko kahadlok kay wa man moy sayop nga gibuhat. Siya moy na mga daghang sityat nga pwede pa gani ninyo makiha, mapakauwawan gud siya kung di siya mo angkon ug musulti sa tinuod kung nabaligya ba na niyagwa ang katong imong yuta, no? Ang portion ana. Katapusang pangutana, unsa may among buhaton aron mahusay mis akong igsuon bahin ining akong yuta nga naprinda ko lang og 20,000 nga may gidakon nga 2.3 hectares kay di man sad siguro makatarunganon ng presyoha. Adi gyud tinuod, bayri na lang ng imong utang 20,000 naman na, imagine na imong i-give up ang imong 2.3 hectares tungod lang kay wa ka kabayad og 20,000, husaya na ang ang imong utang nga 20 million.
no? Ang ako sa ding pangutana usa pa ta mo tapos aning atong programa. Sa inyong kasabutan nga nangutang ka og imong gigarantiya giprindang imong yuta, sakto inyong dokumento. Ang dokumentong gitawag ana loan agreement o real estate mortgage. Kay kung wa na kanang duha ka dokumento unya kana ra bang real estate mortgage i-annotate na nato sa titulo ug wala na ninyo buhata, wa mo anang dokumentoha, dili na niya mapalit or maembargo ang imong yuta. Kay di man valid ang proseso sa paggarantiya, no? Or ang pagprinda sa yuta. Way problema sa utang. Masukot ka, mapaningil gyud ka, maski pag way kasulatan kay utang man na. Pero mas stricto man tag requirements kanang anang mga prinda labi na sa yuta. Kinahanglan sakto ang dokumento, sakto ang proseso. Mo pirma og real estate mortgage, notaryuhan, ipa-annotate dito sa Register of Deeds nga kaning yuta na prinda ni. Okay? Ug wa na nabuhat, then bayre para mahuman ang problema, bayre ang 20,000 pesos nga utang, i-check dito sa Register of Deeds, no, pagkuhag certified true copy para ma-check na to og intact pa ba ng imong yuta or dili unya husaya og tarong ang imong igsuon. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulunganon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.